Andre, akong giatod guys. Na ark kay na dito sunahan sa ark. O dali na o. Doon kay eskwelahan, kuhain niyo birth si Chim Archie, naunsan taon eh. Sila kog balik istoryaan niyo, daghang kay tao o. Doon lang kay eskwelahan dres amo. Ay mo pagtuwa ng sulsol sa mga tao diha nga wala sila kabaw. Kami mo'y nasayod. Nisod naman sila, nisod na silang Andre na, nisod na. Tapos unahan. Nisod ang mga bata guys. Dala na ulit na ta. Kahuot ang kuan. Manguli na mi kay. Chim Archie, inyong anak si Lakrak, ganahan kay kung pa-eskwela na. Kay ganahan sad kay siya mo eskwela, mo school. Amo na gym na mo dire oh. Doon ra kayo barangay, doon ra kayo. Ang luyuan ng barangay Minterio. Nya, og gusto kag kuan. Dali oy. Bila na. Jiso, uy, asay mo. Parihara dire. Asay mo. Pilam ni. Ayo lang, uy, kaap. Tatagkuan ba, tag 5 ba? Tag size. Tara, pauli. Ay silang sunod ako si Inday dikto ron na blaka kay ko. Si Inday dikto. Dali kasi hilak ito si Inday. Sa kapalitan natin. Ano to nga? Kala nas to. Kala na es bucket nga blow. Nay blow nga es bucket. Oh, doon na eskwelahan oh. Mo ni eskwelahan diri oh. Tuo mo gamay ri eskwelahan diri. Oh, dako kay eskwelahan diha. Ya ang atbangan na gym, ang naay barangay da sentro barangay. Oh, Minterio ang loyo, Sharo muli makasabot eh. Doon lang ang eskwelahan eh. Inyong anak safety na diri kay eskwela na namo. Bahala din lang tabangin kadko ang ako lang maka-eskwela lang sila ba, proud kay ko ba kay eskwela sila ba? Eskwela sila. Mamauli na may padong. Ay, pauli bigay. Bayo sa ay sila. Ako ni hatag Inday. Mimins. Dali, uy. Itunod ako ay. Mauli na mi guys. Nemo niya magianan diri. Agianan ang unahan. Sharo ka. Mamauli na mi. Pwede sa maagi dito, pwede sa maagi diri. Ayaw ka Inday ni, gotay. Ang mga anak ko Chim diri na nagkuan nagkinder diri kinder sa una nya karon lahi na ang kinder wala kuan kinder na lang gyapon kuan diri na may bag-o nga gibuhat nga kuan eskwelahan. Anak na siya nya kami mamauli na mi. Pwede sa ka mo shortcut diri. Kay nagalusot-lusot man ni muram ni galupis gihapon. Oh, anak. Ari miagi diri kay dool raman. Shortcut. Na kung anak kay Israel. Mo na gatutoy nako sundan Inday. Anak ni anak ni Chim Archie. Nya si Inday na nagtutoy kung tutoy siya. Duha sila ka buok. Buak.
Dali, buhok. Uli ta. Mabaon ako sa Roblox nila. Ang iyang kuan sa iyang kuan mo kay Roblox kay. Tuol lagi balay na mo dali eskwelahan. Anaon news video mo layo pero ari mo dis amo ah. Tuol. De, ang yana sa diba dool ato eskwelahan diri no? Sulakawon ra. Walay motor-motor. Silingan ra nato ang eskwelahan. Hoy, pauli! Nasag ka ha? Ma, pugunit inday ma. Pugong ka, pugong di. Ha? Asawan? Dire, pauli! Laag na sagkan eh. Anak chim-chim ni Archie si Rak-rak. Doon yung bataa nga. Gusto ko makaeskwela ni sila. Yaw, may birth good. Nawan, sila laroy. Uli! No, ay. Uli. Inday! Oh, dire balay na mo dire. Oh. Mana na mong balay guys. Oh. Mana balay. Oh, mana mo gilabhan oh. Syaro ka. Nabata oh, ha? Oh, ching ching.